Kung gusto ka nga or gusto ta nga mahimong defensor katoliko, di gyud malikayan nga maghimo tag mga extra efforts sa labi na sa gitawag og pagtuon. Tungod kay kung dili ka magtuon or dili ta magtuon, dili man mahimong bitong nindot nga paghatag og nindot ka applications sa ato ang pagpanalipod, sa ato ang gitawag og pagtuon. Kaya daghang king tan-awon philosophy, tawag in theology, history, mga archaeological tawag ining mga evidence, uban pa nga mga kuan, uban pa nga mga kanang sa field of knowledge ba nagkinahanglan tan-awon karon. Actually basta tawag ining mohatag ko og lecture, ginapangandaman gyud nato kay dili man nato pwedeng kanang bitong ato ang sana kanang bitong ato lang lamuon ba kung baga ang mga informations manakinahanglan pangandaman kay daghang biya tawo mga kuan, daghang biya tawo maminaw. At the same time ilabi na sa grupo sa LCA, sa Catholic Apologist, nga mga kauban na kong mga defensor katoliko, inahinay pud nga nagtuki, inahinay pud nga nagpalalom. Mas dali manggod masabtan ang faith kung kabalo ta sa gitawag og background ngano nga nahitabo ngayon ani atong pagtuo, nganong mao ning implementasyon sa atong pagtuo, uban pa nga mga questions. Kaya pagpanalipod sa pagtuo manggod dili lang na magmatter sa kapitulo bersikulo. Kay kung ana ta magmatter ta sa kapitulo bersikulo, wala tay tawag ining kalainan sa mga protestante. Bitaw nga lahi gid ta sa mga protestante tungod kay ginatan-aw nato ang musakon pa ba ang kinauyukan nga rason ngano nagtuotan ni ining maong gitawag og butanga. So mao nga patungod sa gustong manalipod sa ato ang pagtuong Katolika, una kinahanglan sunugay sa kilay, kinahanglan na magpalalom gyud og tawag ining basa niya. Di lang kay isa ka libro ang tawag ining basis o basahon. Kung baga ngano man kidaghan king mga informations nga kinahanglan may baw-an kay naay kana bitaw usa na bitaw ka ng mga informations nga naa sa nga nasulat sa kalibro na dili bitaw kompleto nga naa dito sa usa or sa lain nga gitawag og libro. So di nato mapanday ang information nga sakto o di nato mahatag ang information nga sakto kung tawag ining wala ta kabalo sa tawag ining background or sa sumpay ba nga mga information sa mga butang nga ato ang gitawag og itudlo. Pero sayon rani kining ato ang ginabuhat, sayon rin kung naatay gugma sa pagtuon og pagpanalipod. Pero lisod ni alang ni adtong mga tawo nga ato makaigsuon mga Katoliko nga ngunahuna karon lang manalipod, pagkaugma dili na ingon ana ug ipon sila mulahutay. Ang tagsara kaayo sa field sa tawag ining defense, tagsara kaayo mga Katoliko nga mulahutay ini. Tungod sa hinungdan na kiningon aning kabugat ay di man bugat, malipayon man ta nga tawag ining mahimo, pero di gid malikayan nga mo feel ta og kakapoy labi na karon alas 12 alas 12 sa tungang gabi patamatog kaya nagsigipat ta og tawag ining basa pila ni ka libro ang ato ang kuan wala pa labot ning di pangkutluon pa nato ang ubang nga tawag ini mga documents. So ana and ang bisyo sa mga defensor Katoliko, libro. Kini, manong salag, basta masubra ng bisyo makadaot. Actually, di man makadaot, kaya di man po may mong sobra kayo umati budget. Sige niya. Thank you kay mga sira sa inyong gitawag dako nga tabang. Ilabi na sa mutabang sa kausa sa ato ang misyon sa pagpanalipod sa pagtuog, pagpaglawas sa mga kalag. Mayong kadlawon di